Yaw! Yaw! Bishi-bishi mo nga, nene. Ang buti mo na, nene. Oh, mawawa ka na. Mawawala yan. Ang bishi-bishi na, nene. Hi! Ang bishi-bishi na, nene. Huwag mo hawakan. Boom. Alis na. Suot to. Suot na. Bye! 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 Boo! Ang bishi-bishi niya. Oh, say hi muna. Hi. Hi. Upo. Sit down. Hi. Oh, bye na. Bye. Super likot mo.